Lima na ang namatay sa lungsod Saglan, Sarangani human sa magnitude 6.8 nga linog niadtong Biyernes. Samtang gipailawom na sa state of calamity ang lungsod tungod sa danyos dala sa linog. Atong sayro ng detalye na ini sa live report ni Abby Caballero nga manukad Saglan. Abby. Sara, nakatala ang MDRRMO Glan og dugang namatay sa linog niadtong Biyernes. Samtang ang mga residente sa Barangay Mudan dinhi sa Glan, Sarangani asa nahitabo ang halapad nga landslide ug dunay mga dagkong liki sa yuta, dili na daw mobalik sa ilang lugar tungod mahadlok na sila tungod sa nahitabo. Samtang gipailawom na sab sa state of calamity ang lungsod. Ingon ani kalapad ang landslide ug kadagko sa liki sa yuta sa Barangay Mudan sa Glan, Sarangani Province. Human mitay-og ang magnitude 6.8 nga linog niadtong November 17. Ang maong lugar usa matud pa ka agricultural area. Kapin 3 ka oras matud pa kini baklayon gikan sa sentro sa ilang barangay. Dili sab kini passable sa mga sakyanan. Gani unom lang matud pa ka magbanay ang nakapuyo sa lugar, lakip ang mag-inahan nga namatay human matabunan og yuta ang ilang balay. Ang uban nga banay nga nakapuyo sa lugar, swerteng anaa sa sentro sa ilang barangay dihang nahitabo ang linog ug landslide. Tungod sa kahadlok, dili na matud pa sila mupuyo pagbalik sa maong lugar. Ting kuyawa, oy, murag nakaingo kong hurot namin. Kaya wa naman. Dili na lang kay kanang panahon gid karon ma'am na time nga mag-ulan. Nga lisod kaayo dito kay ang balay na mo na pang lang jud siya ma'am na naibato nga nag-ung lisod kaayo na. Imbis karon na naluwas ta mo balik na punta dito. Mahadlok kaayo. Ana matud pa sa kapin 6 hectares ang apektado sa pagdahili sa yuta. Dili na matud paluwas puy-an ang maong lugar. Ang Sarangani naka-experience ng mga localized thunderstorm na ilang araw yung malalakas ang pagulan. So, posibleng naghumok o lumambot na ang lupa. So, biglang sunabayan ng lindol, kaya nagkaroon ng pagguho. Ang advice sa MGB is dili na gyud siya pwede pakuyan. Sa pagkakaroon dili na lang yun isa. Mangita na lang siguro og lain pang area nga matrabaho. Samtang anaa na sa 5 ang namatay sa linog sa Glan. Kinihuman natala ang usa ka 25 anyos nga lalaki nga namatay dihang nakuryentehan human sa linog. Sa karon nakahaya pa sa ilang balay ang negosyante nga si Jules Anthony Butal kinsa naigo og bakal sa ulo atul sa linog. Sumala sa misis niini, dili pa niya madawat ang hitabo. Plano nila nga dili na ipadayon ang ilang negosyo nga hardware asa namatay ang iyang mister. Naigo daw na siya daan. Tapos nahayang moto, tapos nadala pa naman siya sa ospital. Sa tala sa MDRRMO, usa ka balay ang totally damaged sa Glan ug 81 ang partially damaged, lakip ang pipila ka establishmento. Nakakordon kining Glan Municipal Hall tungod sa danyos nga hatod sa linog niadtong November 17. Dunay dagkong cracks sulod o gawa sa maong building. Gani sa karon dili una kinitugutan nga gamiton sa mga empleyado hangtod wala pa ang resulta sa rapid assessment ug analysis sa otoridad. Sa karon temporaryo una nga gihimong opisina ang uban pang government buildings sama sa sangguniang Panlungsod Building, Youth Affairs Building ug uban pa. Samtang tungod sa danyos nga hatod sa linog, gipailawom na sa state of calamity ang lungsod. We cannot use our quick response fund unless we will declare a state of calamity. Pero yung quick response namin napakaliit lang po. 7 million lang po yung quick response fund namin. Babawasan pa po namin yon sa structural engineer na magte-test ng aming building kung pwede pa siya ng more or less 1.3 million. So ang matitira no na 5 million mahigit yun na lang ang pwede naming maitulong. Samtang nabati sab ang intensity 2 nga gikusgon sa linog sa Glan atul sa pagtayog sa magnitude 6.1 nga linog kaganinang buntag. Wala matud pay na report nga danyo sa maong pagtayog. Sara, nakapanghatag na og hinabang ang LGU Glan sa mga residente sa Barangay Pangyan ug Barangay Buria. Samtang nagapadayon sab ang ilang profiling sa mga labing apektadong residente sa uban pang barangay alang sa ipanghatag nga hinabang. Samtang ginapahimangnuan sab ang mga residente dinhi nga mag-alerto sa posible pang mga aftershocks. Sara. Okay, daghang salamat ug ingat mo diha, Abby Caballero.